Ito'y bagong bibi guys. Nara guys oh. Gandaghan din sila oh. 11. Wala kadaghan. 11. 11. 12. 12. May daghan dito guys. Kamangihimo sa mga piso. Pagka-cute. 14. 15. Nagkano na kayo? 15. 16. Cute. Ito pa. 16 na ni sila. 17 pieces. Tagana kayo eh. Napuno ang kung ano. Ya dito. Usa mo tanan do. Karanok, kali na nok. 17 sila kabuk guys. Daghan juga yang itlog. Abi na kog dili siya mapusa tanan. Murag isa ra may wa na pusa. Dalhin na nato diri guys sa kurong. Ang katong una nga napusa naman diha. May galumlom sa ibabaw duha. Naglumlom na sila. Diri na nato ibutang guys. Tapad sila ng isa. Alaka. Dini mo nok. Dini mo sa inyong limpyo nga balay. Oh. Ay, balhin. Ay, ka-cute. Ikaw na nok. Hala si Binti. Aki ko isa. Susog na mukhaon na ni sila. Oops. La, kamang himus ani nila oy. Masirap na. Ay. Ako'y punit sa las. Sabi ha. Dagana kay nila oy. Mang isa. Basa-basa pa maning duha oh. Mang isa bantay yung tamukan. Dili lagi. Ay, ka mga cute. Oh. Ang mga himus ano nila oy. Hello. Sila guys. Yung mama. Iwan. Ano yan? Lagi itong last. Igutom yun na siya ba? 12 plus 17. Duha na sila guys. Ang diri sa pikas na malhibo na. Dara sila guys oh. Katong una man ni siya. Oh, kuan man ni kabuk 11. Ika to 17. 17 ning na diri sa pikas. 28 tanan. Lagi diri sa ibabaw. Duha. Di, Puno na gining kulungan pohon. alag, ma 13 na kabuok. Yuhaw na siya.